Asa man ko mamasko ani oy? Kay wala na ko'y kwarta ba, pampalit na kog makaon. Lagot man gudi kay si kuya ba? Naglako-lakaw, ako binli og kwarta. Pero sige lang, try na ko ni pamasko karon. December na bitaw, hapit bitaw. Asa man ko dapat masko ani oy? Ay, timing. Kinaay tao. Pamaskuhan din ako ni Bay. Ako din yung doolon. Kinaan yun ni kwarta ba? Angkol. Uy, unsa man? Mamasko ko, Kulbi. Nganong mamasko man ka nga wala pa may December? Bermans naman po. Nindot ay kagtingog. Nindot lagi. Gusto ka makatungog? Sige daw. Pasko na naman. Okay, tuloy ng araw. Ngayon ay Pasko. Tayo ay mag-awitan. Maura to? Oo. Waman ko malingaw ato. Gusto na ko, kanang binag ko na po. Kinaraan man to nga kantay mo ha. Unsa may bago nga kanta ha? Sige! Jingle bell, jingle all the way! Grabe mo ito'y bago sa imo ha. Panahon pa ba ito ni Ramos? Kanang panahon na ni Marcos ba? Wala din kay kabalo atong mga kantahon sa Badjaw. May pamambadjaw ni mo kay kabalo na sa mga trending. Parehason na ko ni mo nila, lahi manggod ko! Sige, ug mao manggaling kanir yung ikadalit nimo. Di man ta malingaw nimo. Unsa man Nicole? Gabi mo man eh! Dili ba ka ana nga dili madaot imong ngipon? Di ba din madaot? Kay daot naman ni daan! Sula mo nimo oy. Ikaw ba'y namasko, ikaw ba'y magpasuko-suko. Dili na ko magtingkyo oy! Kanira gihatag nimo, kureputa pa nimo oy! Unsam ni bataan ni mao pay tagaan, mao pay magsuko-suko. Bahala ka oy. Unsa man tong gihatag niya ang kuloy? Gami worm! Unsaan man ko ni? Unta, kwarta na pununta sunod kay para makatilaw kog mga lami. Ay, timing! Kaya na nagsilipon-silipon. Kwartaan, yun ba? Kay gold-gold ang silipon, oh! Ante! Oy, nagunsa man ka dire? Mamasko ko, tibi! Mamasko ka nga untong tutok, mamasko? Nabre, schedule na mamasko ayo kung saan murasa. Sige, kanta daw. Kanang nindot po da ka ng mga trending karon. Di ba kay ganda sa araw ng Pasko? Dapat ka ng kanta ha, sa araw ng Pasko. Dili kay wala pa'y Pasko. Si Ante, oy, pilihan man kayo. Mamaura dyan mo ato ni Agi ba? Unya, ganahan po rin ka ni mong kanta nga, bati kayo. Kung saan mo kantahon ako para malingaw ka? Katong mga trending ba? Katong ginakanta sa mga bata karon. Ngayong Paskong pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat. Just we were just love. Oh, nindot na kayo no? Aw, kana mo nindot kaayo. Hatag na TV. Oh, kay kanta man nimo mga trending ron. O na kay 100. Salamat Anity ah. Kaysa pa yan. Taysa, murag kaila ko nimo. Anak kang Juby no. Nga naman te. Nara pa itong utang sa kuha 1,000? Wa pa ito kabayad? Unya ako dahi mo pastangin landay. Alangan, anak man kaniya. Unya, kung sa may naana? Adbi na 100 eh. Idatan na lang na siyang utang. Si ate oy. Kita may paninglan. Alangan masikinsa. Imong mama paninglan ako. Magsibat-sibat man. Muha na lang 100. Idata na na siya ang utang. Grabe si auntie bay. Wala, kay pala utang kay mo. Kaya nga, oy, warta na unta, naging bato pa. Si Mama Manggod, palautang kayo, nadamay pa noon ko.